Bisaya Drama presents Drama sa Kahanginan. Maayong bungkag kaninyo mga antikol, ako si Papa Dudoy ug welcome sa bagong andana sa Drama sa Kahanginan. Panbago ka na, ayaw kalimot og like, share, and subscribe. Maayong adlaw sa imong mga suking tigpaminaw ug sa tanan nga nagpaluyo sa imong programa. Dear Papa Dudoy, itagor ako sa ngalang Arlene. Gamit ang akong cellphone, gikalingawan gayud nako ang mag-YouTube. Ug niana nga pamaagin, nadiskubre nako ang imong channel miadto lang tuig 2022. Ug ang cellphone usab nako ang akong gamit sa pagpaminaw sa pinakanindot ug makadasig nga imong programa. Papa Dudoy, usa ko sa imong mga suking tigpaminaw, maong kung mapilian kining akong sulat, ginahangyo nako nga iposab kini sa inyohang YouTube channel aron ang tibuok na akong pamilya kay makapaminaw sa niingi. Sugdan nako ang akong sigwilanon sa dihang nagminyo ni Robert. Dili niya tinuod nga ngalan. Tugan ko sa tinuod, dili maayo ang sinugdan sa among panag-ipon ni Robert. Kalitdayon ming gibagyo sa problema. Gawas sa dili paguyon kaniadto sa akong ginikanan ug sa akong maiigsuon, sa akong nabana tungod na pod sa kapobrehon, giantos na ako ang tanan tungod sa akong dakong gugma kaniya. Gisuwayan na lang usab nako nga sabton ang among kahimtang. Apan Papa Dudoy na ay mga adlaw nga dili namo malikayan ang konfrontasyon. Tungod sa kawadon ug paingnan sa among kinabuhi. Susama na lamang sa usa ka gabi. Hay, Diyos ko Robert, ano sa mantawon ning lugar nato makalagot? Lisod na gani makasulod diri sa sulod, pagkahuman daghan pa kayo gubot. Tanawa naana sa tinabtan nga nagbinuwa kay gnaong diha sa kanto. Reklamo na ako sa akong bana. Robert, diba gipanumpa nimo na ako sa wa pa ko nimo pakasli nga himuon nimo ang tanan aron malipay ko? Pakapin na ako nga pangutanan niya. Oo, gisaad na ako nimo. Pasensyoso nga tubag sa akong bana. So, kung tinuod na, mangawa na taniining lugar dili na ko malipayon. Impyerno na para nako kining lugar nga squatter. Ingon nako niya. Ay kabala Carlene. Ugma dayon, mangita kog lahi nga mabalhinan nato. Apan sa karon, agwanta sa ning lugar Wala na nako gihuman ang giingon ni Robert sa dihang misabat ko kaniya. Apan asa man ko nimo papuyon? Sa parehasad nga lugar nato? Robert, unsaon nimo paghatag sa kuha og tarong kapuy-an kung wala man sa tay kwarta pang bayad sa renta? Unya, magpuyo na usab tag squatter? O sa bisag asa ko nimo papuyon? Sa daplin sa sapa? Sa ilawom sa tulay? Sa sementeryo? Unsa man? Apan, nagpabiling kalmado gihapon ang akong bana sa kapungot o kainit sa akong ulo. Sige na Arlene, ako na'y bahala. Salig lang sa kuha. Naghangyo lang ko nga ayaw na pagreklamo, okay? Puro na lang ka bahala. Unya, unsa? Sa ulahi, wa ramang gihapoy mahitabo. Dili na nako mapugnan kaniadto ang akong kagalingon sa sobra kalagot sa among kinabuhi. Kadtong puntuha, nawagtang na ang kalmado niyang aura. Nasakitan ako sa imong pagtrato sa kuha.
Reklamo niya sa tanan nakong giingon sa iya. Masakitan na ka kung masakitan ka. Apan, nagsulti lang masab ko sa tinuod. Kapila kahigayon naman kang nagsulti nga ikaw ang bahala sa kinabuhi nato apan naabay na hitabo. Di ba wala? Sa kasamtangan, mitaas na ang tingog ni Robert. Ginapugos man sab nimo sa ako ang plano nimo nga mag-domestic helper sa abroad? Ingon niya nako. Oh, maulang man ang akong nahunahunaan nga pamaagi aron makakwarta ta. Kay kung magsalig lang ko nimo, walay may tabo sa atuwa. Tubag na ako. Ginahimo man ako ang tanan. Diba, nakita man sab siguro nimo kung sa kalisod ang akong trabaho sa pagwelding aron lang makakitag kwarta. Naningkamot man sab ko. Sulti niya apan kalit dayon kong mitubag aron kontrolon ang iyang gipangingon. Apan Robert, dili na ako mabati ang pagpaningkamot nimo kay hangtod karon, ingani gihapon ta og walay gihapoy nagbag-o sa atong kinabuhi. Duha ka tuig na kong nag-antos niining atong kahimtang. Sukad atong nakasalta, wala na kay ginhawa nga gihatag sa kuha. Oo, sakit paminawon apan maunay tinuod. Robert basta, pulido na nga akong desisyon nga moadtog Kuwait. Ingon na ako apan kaniadtong higayuna, nahurot na ang pailog sa akong bana sa kuha. Dili ka mulakaw Arlene. Gahi niyang ingon na ako. Unya, unsay gusto nimo? Dili ko mulakaw pero mamatay ta sa kagutom? Robert, pwede ba? Ayaw na ko pugni. Dili na ko bata. Kaya na nako ang akong kagalingon, Robert. Pagmata ko no. Kinahanglan na itong kwarta. Dili ta mabuhi kung wala tay kwarta. Prangka nako. Niginhawag lawom si Robert o sa siya mistorya pag-usap kanako papadudoy. Ako ang mulakaw Arlene. Kung nasa laing nasod ang kwarta, ako'y mo adto didto dili ikaw. Unsa man say trabaho nimo didto? Pangutana nako niya. Daghang nasod ang nagpangita og welder parehas nako. Dito ko mag-apply. Unya, wala din ako naingon nimo. Si Glenda, naay kaila nga recruiter. Ingon niya, kinahanglan daw welder sa Italy. Sa tinuod lang, interesado ko ato. Pagpadayon sa akong bana. Kaniadtong higayuna nawala na ang kapungot og kainit sa akong ulo. Labi na sa dihang gakson ko sa akong bana. Pasaylo ako kung dili ta ka matagaan og nindot nga kinabuhi sa karon. Pero niining higayuna, ipanumpa na ako nimo nga dili ta pakyason. Arlene, wala ko hilaing giampo gawa sa matagaan ta kag nindot nga kinabuhi. Gusto na ako nga malipayon ka kanako. Gigugma ta kapag ayo. Ang ingon niya nako kaniadto. Papa Dudoy, pareho raming pobre kaniadtong nahimo ming magtiayon. Og kaniadtong nagpakasalmi, ming puyo mi sa squatters area kung asa pirmi na igupot. Kaniadtong panahon na, dugay na namong gihandom ang makahawa dito Apan lang, wala mi kwarta. Dili man sab mi makatigom og kwarta tungod kay gamay ra ang ginasweldo ni Robert isip usa ka welder. Unya, gamay ra usab ang akong sweldo sa akong trabaho. Maong kaniadtong panahona, nagdesisyon si Robert nga mo-abroad. Papa Dudoy paglakaw ni Robert padulong og Italy para motrabaho isip usa ka welder, nagkonta ka na pami. Apan milabay ang halos tunga sa tuig, kalitrang kadtong nawala. Siyempre, grabe na akong kakulba og halos dili ko mahimutang sa akong kagalingon at tong panahuna.
Bisan pa man nga nahibalo ko nga anaa sa maayo gihapon ang kahimtang sa akong bana. Maingon na ako nga okay ra siya tungod kay permi gihapon siyang mopadala og kwarta nga nhika nako. Apan Papa Dudoy, natingala ko kaniadto nga mas dako na ang ginapadala ni Robert sa kuha. Kaniadtong panahona halos $8,000 kada bulan ang ginapadala niya nako. Gusto man nako pangutan-on si Robert kung nganong dako kayo iyahang sweldo isip usa ka welder, apan dili na ako siya makontak. Og wala na siya ming tawag pag-usab sa kuha. Papa Dudoy nagpadayon pa sa pipila ka mga katuigan ang ingato nga kahimtang namo ni Robert. Pero kaniadtong na-expired ang iyang kontrata, natingala ko kung nganong wala na siya ming uli. Wala man usab siya gibilin nga posibleng rason, apan padayon na gihapon siyang nagpadala og kwarta kanako. Mao to Papa Dudoy, wala nako mahimutang busa na hunahunaan nako nga sundan na siya sa Italy. Nag-apply ko isip usa ka domestic helper sa Milan og swerte nga nadawat ko. Maong paghuman sa 4 ka buwan, minglakaw nako padulong og Milan. Nana ba kay balita kay Robert? Ang pangutana sa akong isuon nga si Bing. Wala pa jud Bing. Ang tud karon ginapangita pagyapon nako si Robert diri sa Milan. Sis, nabalakan ako sa akong bana. 4 ka tuig na kung way balita niya. Wala akong masayod kung buhi pa ba siya o naanay nahitabo niya. Nabalakang tubag na ako. O basig, ikalimtan na kaniya. Papa Dudoy, nahunong ko kadali sa giingon sa akong igsuon nga si Bing. Gihuna-huna nako nga nanay laing babae ang akong bana. Apan kalit ko usab gikalimtan ang akong gihuna-huna. Gihawiran gihapon nako ang giingon ni Robert sa kuha nga gihigugma ko niya pag-ayo ug dili ko niya biyaan. Sis, nagmahay na sab ko sa pagpalakaw na ako kaniadto kay Robert. Wala unta na ako to gibuhat sa iya ha. Oo, na ako'y kwarta nga nadawat. Apan wala man sab ko'y balita niya. Nakonsensyang pagsugid nako sa akong igsuon. Daghan pa mi gistoryahan ni Bing sa phone sa dihang kalit lang siyang nakurat. Gipangutana nako siya og nganong kalitra siya nga nakurutan. Ug matod niya, aduna ko na gipasa sa iyaha ang among amiga nga si Debbie nga litrato sa usa ka hubo nga lalaki. Nga nakuha daw kini sa usa ka Italian gay porn website. Kanong daw kuno ni Robert kining lalaking naghubo nga gi-forward sa kuha ni Debbie. Gay porn actor daw kini sa Italy. Ingon sa akuan ni Bing. Nakurat ko sa gipang-ingon sa akong igsuon Papa Dudoy. Ha? Palantawad ako Bi? Isend ra gud na sa kuha? Sugo na ako sa akong igsuon. Taod-taod, gi-forward ni Bing sa kuha sa messenger ang giingong litrato daw kuno sa akong bana. Sa dihang nakita to nako, nisiga ang akong mga mata Papa Dudoy. Bing! Si Robert yun ni. Wala ko na sayop. Baan ako ning ana sa litrato. Sulti na ako. Sigurado ka? Dili ba kaanggid ra niya? Panigaradong pangutana ni Bing. Dili ko mahimong masayop Bing. Ang noong niya, ang iyang lawas. Bing,
Si Robert yun ni. Tuwi ko. Bana na ako si Robert busa, kay baw ko kung unsang makita sa iyang lawas. Ingon nako. Asa daw nakita ni Debbie kining litrato ni Robert? Sa usa ka gay adult website. Diha daw sa Italy ang headquarters ana. Sulti panibing. Unya, dali ko gayod gi-research si Robert sa gingong adult website. Hug didto, dali na akong nakitaan ang profile sa akong bana. Nakita na ako nga minggamit siya og alias o screen name ug nakabutang nga ang country origin sa iyang profile kay Mexico. Nasayod ko nga si Robert gayud to gibuhat rato niya aron dili siya mabuking sa iyang pamilya sa Pilipinas. Papadudoy nakurat gayud ako sa akong nadiskubre sa akong bana. Nahibaw-an nako ang rason ug nganong nawala ang kontak niya nako ug nganong dagkong kwarta ang ginapadalan niya sa akuha. Wala kong magdahom nga sudlan ni Robert ang ingato nga klase nga trabaho. Gwapo ug nindot man sabang lawa sa akong bana ug mura gayud siya Latino, mao siguro hinungdan nga gi-recruit siya sa usa ka gay adult site nga naka-base sa Italy. Apan papadutoy wala gihapon ko nakatuo sa tanan nakong nahibaw-an kaniadto. Ug grabe kayod ko nga naluoy sa akong bana. Nasayod manggod ko nga maong iyang gisudlan ang ingato nga trabaho tungod sa kwarta. Ug sa pangandoy niyang mahatagan kog maanindot nga kinabuhi. Siyempre, nakonsensya sab ko ug naningkamot ko nga pangitaon siya sa Italy. Wala magdugay na istorya nako siya pamaagi sa chat. Ug dakong kurat niya nga naa na usab ko sa Italy. Hangtod sa gihatag niya nako ang iyang address ug dali dayon nako siyang giadtuan. Sa dihang nagkita mi pag-usab, usa ka hugot nga pagakos ang gihatag sa akong bana kanako. Didto usab nako na kumpirma nga gigugma pa di ay sab ko niya. Pasaylo ako ug wala ta ka naingnan nga dili na ko mobalik sa Pilipinas. Dili na ko mobalik dito pero dili bot pasabot ni ana nga dili na sab ko nimo. Maong di rin ako gusto mo puyo tungod kay anaa diri ang oportunidad. Dagko ako makwarta diri nga mausab ang akong ginapadala nimo. Ang ingon ni Robert. Dili importante sa ko ang kwarta, Robert. Mas importante pa ka sa ko kumpara sa mga ginapadala nimo nga kwarta. Unya, unsa nga opportunity ang ginaingon nimo? Oo, musweldo tuod kag dako nga kwarta pero unsa imong ginabuhat? Ginababoy ra nimo ang imong kaugalingon. Nagilak nakong ingon niya. Pagkahuman adto gikonfronta nako siya sa iyang pagka-gay porn star. Robert, sa tinuod lang nalantaw na ako ang uban nimong mga video. Dili na ako kaya nga lantawan ang imong ginabuhat. Dili na ako kaya makita nga naa kay kasiping nga laing lalaki. Wala ba kagiluod sa imong ginabuhat? Pangutana nako niya. Sa tinuod lang, dili sab na ako gusto ang akong ginabuhat. Pero wala ako'y choice. Sa paggawas na ako sa mga gay adult films, musweldo ko $1,000 nga kada adlaw. Arlene, napugos ko nga buhaton ni para sa kaugmaon natong duha. Pagtugan ni Robert nako. Dili na ako kinahanglan og kwarta. Hilabi na og naggikan kini sa sayop og dautan nga pamaagi.
Robert, ayaw pud gud ba ang imong kinabuhi tungod sa kwarta? Kahila kong ingon nako niya. Ay kabala ka sa kuha. Dili man sab ko magdugay sa ing-aning trabaho. Kung maarangan na siguro ta sa atong kinabuhi, mundang nako sa ing-aning nga trabaho. Pagpakalma ni Robert sa akong gibati. Apan ang pangutana, unsa kadugay ka sa imong ingana nga trabaho? Kung magsakit na ka, kung naa na kay AIDS, tubag na ako. Kung na-pressure ka sa akong mga gipangingon ka ni adto, pasaylo ako Robert. Dili na ako kaya nga mag-antos kag ingana tungod lang nako. Ug ni adtong taknaan gibigay nako og nagbakko sa paghilak samtang padayon gihapon kong ginagakos o ginapakalma sa akong bana. Papa Dudoy, sobra ko nga nalipay sa among panagkita ni Robert. Apan, giubanan kaniadto sa kaluoy nga nabati nako sa akong bana. Kahibaw kong naglisod siya sa iyang trabaho ug napugos lamang siya nga buhaton ang tanan tungod lang sa kwarta. Maong sugod adto, wala na nako gibiyaan pa ang akong bana ug nag-ipon na lang mi samtang anami sa Italy. Ug dito nangayo og pasaylo kanako si Robert. Og gipuno niya ang tanan niyang kakulangon sa kuha sa sulod sa taas nga panahon. Nanumpa usab siya nako nga sugod adtong adlaw, dili nagayod niya ko nga biyan pa. Papa Dudoy, samtang nami sa Italy, gisulit gayud namo ang among higayon nga magkauban. Nagpadayon mi sa tagsa-tagsa namong trabaho. Buutan ang akong amog adtong panahona, gipatasan nila ang akong sweldo. Samtang dagkusab ang bayad kang Robert tungod kay daghan usab siya nga gishoot nga gay adult videos. Gikan sa $1,000 per shoot, nahimong $4,000 per shoot na. Pero Papa Dudoy, bisan pa man nga dagko ang ginasweldo ni Robert, nagpadayon gihapon ko sa pagkumbinsi kaniya nga muundang isip usa ka adult gay film actor. Ug wala magdugay, mingabot na ang bulan nga mahuman na ang akong kontrata sa Milan. Kaniadto gisulian ko usab nga istoryahon ang akong bana para mauban na sa kuha pauli. Apan nagpabiling walay pagtagad si Robert. But pasabot ba ana, dili na kamuuban na ako pauli? Pangutana nako niya kaniadto. Mingtando siya isip usa ka pagtubag. Robert, abi ba na akong gihigugma ko nimo? Pangutana nako niya. Gihigugma ta Carlene. Tubag niya apan wala na nako siya gipahuman og ning istorya dayon ko. Pero nganong dili ka muuban nako? Biyaan na sab ko nimo? Mawalan na ba usab kitag kontak pagbalik nako sa Pilipinas? Kahibaw naman siguro ka sa rason ug nganong dili na ko mobalik sa Pilipinas. Hinay nga ingon sa akong bana. Ngano? Tungod ni anang imong trabaho? Robert, pangutan ti ka. Wala na ba kay plano nga muhawaan ang imong gitrabahuan? Kung buot hunahunahon pwede na ka muundang kay dako na imong natigom. Pero nganong ingana man? Nganong dili namang kamuundang ana Robert? Wala ba kagiluod anang imong ginabuhat? Kaniadtong panahona Papa Dudoy, disappointment ang nabati nako sa akong bana.
Apan nagpabiling kalmado ra gihapon ang akong bana. Anad na ko, Arlene. Sa tinuod lang, ginapangita na siya kanunay sa akong lawas. Wala ba kang giluod sa imong kaugalingon? Hugaw na imong pagkalalaki. Wala na nako mahuman pa ang akong gisulti sa dihang ming kalitra nga ming taas ang tingog ni Robert sa kuha. Oo, Arlene. Hugaw na nga akong pagkalalaki. Hugaw na ang tibuok na akong kaugalingon. Apan dili na ko nimo mapaundang sa akong nasugdan. Sa giingon sa akong bana, nabati na ako nga desidido na siya nga magpabilin sa ingato nga trabaho. Ug wala na'y makabag-o pa sa iyang desisyon. Bisan pa ako nga iyang asawa. Ug sa ingana nga butang wala na nako mapugni ang pagtulo sa akong mga luha kaniadtong higayuna. Kaya nimo nga ibaylo ang imong asawa para sa ingana nga trabaho nimo? Ulaton pa nimo nga magsakit ka og AIDS usa ka mundang ana? O basin dili na gusto mundang ana tungod kay nasilaw na ka sa kwarta? Ming tubag sab si Robert. Siguro tungod pud sa kwarta maong dili na kumundang isip usa ka adult film actor. Arlene, dili ko nimo mamahay ug di ko gusto muundang tungod kay daghang kwartang mosulod sa atoa. Tungod sa akong trabaho, masunod na ako kung unsa ang akong gusto. Mapalit na ako ang tanang butang nga gusto na ako. Ug usa pa, tungod sa kwarta, akong mapalit ang tanan nimong gusto ug panginahanglan. Dili ko kinahanglag kwarta. Siguro sa una, habi ko kwarta lang makapagpalipay na ako. Apan, nasayop ko. Unsaon man nako ang daghang kwarta ug makitan sabte ka nga ginababoy nimong imong kaugalingon. Robert, sa tinuod lang, dili ko malipayon. Ilabi na, nga makitan ta kang ingana. Ingon na ako samtang naghilak sa iyang atubangan. Minglang taw lamang kanako si Robert. Naguol ug halata nga nasakitan sa iyang nakita. Nagpadayon ko sa pagsulti. Gilantaw na ako ang mga daan ug bag-o nga mga adult videos nimo. Sa tinuod lang, dili na ako kahit tan-awon ang inyong ginabuhat kauban atong lakiha. Robert, wala sa ingon nga gidamakan ko nimo apan sa dihang ako tong nalantaw, nakabati ko kaluoy nimo. Dili na ako mahuna-huna nga imong ginalisod-lisod imong kaugalingon aron lang matagan kong maayong kinabuhi. Robert, nakonsensya ko. Paminaw na ako. Ako ang naisala maong ginapasagdan nimo nga baboyon nimo imong kaugalingon. Pagbati na ako sa ako ang kaugalingon usa ko kadautan og selfish nga asawa. Dili na ako kaya pa nga makita kang ingana. Miginhawa na lamang og lawom si Robert papadudoy. Kung lantawon ang iyang reaksyon, nakita nako nga gusto na sab niya nga mundang sa ingato nga klase nga trabaho. Apan wala siya'y choice kay kahibaw kong dili na niya gusto nga mausab pa ang kaniadtong sitwasyon namo. Kung asa, permi nako siyang ginabasol sa kalisod nga among nahiagom kaniadto. Oo, nakabati ko guilt sa pressure nga akong gihatag sa akong bana.
Apan mas maayo na lamang nga maglisod mi kumpara sa makita nako ang makaluluoy nga kahimtang ni Robert. Adtong panahona nag-pregnancy test ko sa dihang na ako'y nabati nga lahi sa akong panglawas. Ug nag-positive kayut kadto. Maong dali na akong gituganan si Robert sa kamatuoran. Robert, buntis ko. Mauday nga delayed ko pila ka bulan. Ganiharan ako nahibawan ng tinuod. Maong wahangyo na ko nimo nga muundang na ka sa imong trabaho. Hunahuna ang mahimong kahimtang sa mahimong anak nato. Inglabi na og madakan niya ang nilad nga trabaho sa iyang amahan. Ang ingon nako kang Robert. Apan murag wala na siya, naminaw na ako. Apan lang Arlene, unsa na'y buhaton nato kung muundang ko sa ing-ani nga trabaho. Dili na ako gusto nga mobalik pa sa squatter. Di na ako gusto lisod nga kinabuhi. E di magnegosyo na lang ta pag uli natong Pilipinas. Robert, sobra na ang atong naipon nga kwarta. Suwestyon na ako. Dili Arlene. Nakabati na kadlok maong dili na gusto nga manimpad. Basin wala na ko ilaing makitan pa nga trabaho nga sama sa kadako sa akong ginasweldo karon. Dili na ko muhawa pa sa akong trabaho. Ug mao kadto ang kinaulihan nga desisyon ni Robert. Papadudoy tungod sa nahuman na ang akong kontrata, niuli na ko og Pilipinas. Samtang si Robert nagpabilin dito sa Italy ug nagpadayon sa iyang trabaho. Sa laing apit pagkapanganak nako sa kamaguhangan namo ni Robert, nagpatukog kog negosyo nga bugasan. Kasosyo nako ang akong igsoon nga si Bing Papadudoy. Nahimong malampuson man sab ang negosyo namo. Apan kahibaw ko nga dili gihapon ko malipayon tungod kay naapay kuwang sa akong kinabuhi. Mingdol kanako si Bing ug nangutana kung okay ra ba ko. Siyempre mingtugan ko sa akong igsoon nga gimingaw ko sa akong bana. Nga nagpadayon gihapon isip usa ka gay porn actor sa nasod nga Italy. Gigugma paghihapon nako ang akong bana luyo sa tanan sis. Walay gabi nga dili mo sulod sa akong hunahuna si Robert. Permi na ako ginampo sa Ginoo nga unta makauban na nako siya. Ang akong sulti sa akong igsuon. Nganong mas gipili man sab niya nga mosulod sa usa ka gay film industry? Kuryosong pangutanan ni Bing sa kuwa. Gipangutana sab na nako niya. Mas dako daw ang bayad sa mga performer sa gay adult films kumpara sa straight film performers. Ug maayo na sab nga sa gay film siya ming sulod kaysa makita na ako si Robert nga mag-perform kauban ng ubang babae. 'Di ba? Mas labi nga dili na ako kahit tanawon. Sugilon na ako sa akong igsuon. Hinaut nga mundang na si Robert sa ingato nga trabaho. Ingon sa akong igsuon samtang gina-comfort ko. Unta lang jud Bing. Pero sa karon ginampo na lang nako ang akong bana nga unta. Dili siya magsakit o mabutang sa delikado nga sitwasyon tungod sa iyang ginabuhat. Ang ingon usab nako. Usa ka gabi usab nga mingtawag kanako si Robert apan nahalata nako sa iyang tingog nga murag naluya siya og nagsakit. Gipangutanan nako siya kung okay lang siya pero ang ingon niya okay ra daw siya. Apan wala ako mingto kaniadto. Basin nasulti lang to niya aron dili ko mabalaka. Robert,
Nabati na ako nga dili ka okay. Naba kay sakit? Diretsong pangutana na ako niya. Oo. Matugan ko nga na ako'y sakit. Apan ay kabala ka kay padulong na kog maayo. Pagtugan niya sa kuha. Wala na ko mahimutang atong takna. Maulagi nang akong ingon nimo. Ipaninglan na ka tungod sa pagpasangad nimo sa imong lawas. Robert, naghangyon ako nimo nga mundang naka sa imong trabaho. Uli na diri sa Pinas. Sugo na ako niya. Apan nagpabiling hilom lang siya sa tawag. At tungtak na nasuko na ko sa akong bana. Unya, mubalibad na sad ka nako. Robert, wala ka masayod kung unsa akong kabalakan nimo. Unsaon man ako nang daghan kaayong kwarta kung delikado man sa bang imong kinabuhi diha. Ug nadungog usab nako nga ming ginhawa og lalom si Robert. Pagkahuman ming sulti na siya pag-usap. Sige, una-unahon ako. Ayaw na pag-una-una. Buhatan na Robert. Kung gihigugma minimo sa imong anak, undangon na nimo nga trabaho. Nasukong ingon nako niya. Papadudoy adtong panahon na dili na nako mapugngan nga mohilak tungod sa akong pagkabalaka sa kahimtang ni Robert. Kanunay kong makulbaan maong permi na akong ginaampo sa Ginoo ang sitwasyon sa akong bana. Ginaampo sab nako nga kaniadto nga unta muli na si Robert aron makauban na namo siya sa iyang anak. Hangtod sa usa ka adlaw, itubag sa Ginoo ang akong mga pagampo. Samtang anak ko sa balay ug nag-alaga sa akong anak, nakurat na lang ko sa dihang adunay kalit nga nagdoorbell sa balay. Dali nako kining giadto ug dakong kurat nako sa dihang nakita nako si Robert nga nagngisi. Pagkahuman, gigakos ko niya. Maayo kay nakadesisyon na ka nga muuli. Naghilak na akong ingon kaniya. Gimingaw na manggut ko ninyong duha sa akong anak. Gusto na ako nga makauban mo. Maong nagdesisyon ako nga mupauli. Ang sulti sa akong bana. Kay ba ka nga maura niya nga akong ginampo sa Ginoo nga makauban na kanamo? Maong dili masukod ang akong kalipay karon tungod kay makauban na jud ta ka. Pagkahuman adto gidala nako si Robert sa kwarto kung asa na hinanok sa pagkatulog ang among anak na si David. Nakita nako sa akong bana ang sobra nga pagkamingaw nga magakos ang among anak. Ug sa dihang iya kining gikugos, wala niya hingpugni ang pagtulo sa iyang mga luha papadudoy. Kagwapo man day sa akong anak, iwat na ako. Pag hinambog, paniya. Mingtando sab ko aron sa paguyon. Kay ba Carlene? Isayangan gid ko sa adlaw nga wala ta mo nakauban sa akong anak. Hinaot nga inyo kong mapasaylo. Ang sulti ni Robert samtang gikugos ang among anak. Wala na sa kuha Robert. Ang importante, minguli na ka. Malipayong ingon na ako. Ay kabala ka, dili na ko mabalik pa dito sa Italy. Makauban ako ninyo hangtod sa hangtod. Nagdesisyon na sab ko nga, diri na lang mo trabaho. Dugang paniya. Sakto, tabangin na lang mi sa among negosyo ni Bing nga bugasan. Suwestyon,
nako. Ug dali man sab ngaming sugot si Robert. Pero na-curious sab ko kung nganong napugos nga muundang si Robert isip usa ka gay porn star. At tong ulahing tawag manggod niya nako, usa siya minguli. Nangguol siya nga makikistorya nako ug nagpakulba to nako sa pipila ka mga adlaw. Robert, tugani gud ko sa tinuod. Mao ba nga minguli ka dinhi tungod kay nagkaproblema ka didto? Dili nimo na matago sa kuha. Nabati na ako. Ingon pa nako. Nakahinumdum ba kadtong last na akong tawag nimo adtong sa kabulan? Pangutana niya nako. Ug dali sab nako nga nahinumduman. Oo, kahinumdum ko. Ingon nimo nga nakay sakit adto. Naayon na ba ka? Mintando man usab si Robert isip tubag. Oo, naayon ako apan kaibaw ba ka kung unsa akong sakit? Unsa man? Curious nga pangutana nako niya. Nagka-sexually transmitted disease ko tungod sa akong trabaho. Kaniadtong ning tawag ko nimo, 2 ka simanan na kong nagpaayo ato. Arlene, mao to ang nagpamata nako nga muundang nako sa akong trabaho. Maayo kay maura to ang nahitabo nako ug wala ko nagka-HIV or AIDS. Sobra kaayo kong nahadlok ato Arlene. Maong sa dihang naayo ko, nag-decide na ko nga muundang. Gibiyaan na ako ang akong trabaho bisan pagdakog sweldo. Giuna-una manggod na ako nga unsaon na ako ang kwarta ug mag-andos ko tungod sa sakit. Ug isa pa, dili na nako makauban pa mong duha ni David. Sugilon niya nako. Arlene, nahuman na to nga pagsulay sa akong kinabuhi. Anian ako sa inyo aron sugdan ang bag-o na akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo kay nagmatngon na ka. Mao na lamang kadto ang naingon nako sa iyaha. Salamat sa pagulat nimo nako. Salamat sa pasensya ug paghigugma. Sa tanan-tanan, grabe na ako kaswerte nga ikaw ang akong nahimong asawa. Pag human adto, usa ka nagbaga-baga nga halok ang gibuhian niya sa kuha. Papadudoy sa karon, kauban na nako si Robert ug partner na nako siya sa negosyo. Dili lang bugas ang negosyo namo tungod kay anaan na usab kami kananan ug tindahan sa mga gulay sa merkado. Sa private school usab namo gipaskwela ang among anak nga si David. Ug nagpuyo nami karon sa nindot nga panimalay. Layo ra kaayo sa nasugdan namo nga kinabuhi kaniadto. Ikalimtan na usab ni Robert ang iyang kinabuhi isip usa ka adult film actor. Bisan na paghihapon sa internet ang tanan niyang mga videos, wala na nagsuway pa nga balikan pag-usab kadto sa akong bana. Tungod kay para niya, usa ka parte na gayud to sa iyang kinabuhi nga kinahanglan nang buhian o kalimtan. Papadudoy malipayon na kami karon sa kinabuhi ug nanginabuhi na nga malinawon ang among pamilya. Hangtod diri na lang og daghang salamat sa higayon. Hinaot nga mabasa ninyo ni ug sa makausab. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan. Kanunay nga matinahuron ug mapasalamaton, Arlene. Adunay panultihon nga kung gigugma gayud nimo ang imong pamilya, buhaton nimo ang tanan aron mahatagan lamang sila og manindot nga kinabuhi. Bisan pa nga makahubo-hubo ka sa kalisod.
Nasabtan gayud nato si Robert kung nganong gipili niya ang ibalikya ang iyang kaugalingon o reputasyon. Aron lang mahawas niya ang iyang pamilya sa tumang kalisod. Na-pressure usab si Robert tungod na sab sa demands sa iyang asawa nga si Arlene. Apan, dili usab nato mabasol si Arlene tungod kay normal lang nga mabalaka siya sa kinabuhi nila kaniadto nga walay direksyon ug nag-antos sa kalisod. Napugos nga manimpad si Robert tungod kay maulamang kadto ang oportunidad aron mahuman na ang problema sa ilang kinabuhi. Apan, malipayon ta nga madungog nga maayo na ang kinabuhi nila ni Arlene ug Robert. Sa tanang naagian nilang unos, ana gihapoy kalinaw ug ginhawa nga mingabot sa ilang kinabuhi. Daghang pagtulunan ang gibilin kanila ni Arlene ug Robert sa mga pagsuway nga ilang nahiyagom. Ug nakahibaw ta nga magamit nila to aron sa pag-asenso sa kinabuhi. Kanunay natong timanan mga antikol nga adunay kahumanan ang mga pagsulay nga maubot sa atong kinabuhi. Ug kung mahimo, dili usab kita mopili sa sayop nga binuhatan aron lamang nga malampos ang usa ka problema. Tungod kay ang pagbuhat o pagpili sa sayop nga binuhatan magdungag lang og uban pang problema sa imong kinabuhi. Sa mga tao nga ginasulayan sa kapalaran, hinaut unta nga dili kita magpasagad sa atong desisyon aron lamang makalingkawas sa usa ka problema. Huna-huna og tarong ang mga desisyon nga buhian. Tungod kay sa matag pagsulay sa tuwa sa kapalaran, aduna gayoy pinakanindot nga kasulbaran nga mulutaw. Ug ang buhaton lang nato, maghulat lang sa sakto nga higayon ug hunahunahon og tarong ang matag binuhatan nato. Sa makausab, daghang salamat Arlene sa pagpaambit sa imong suliran sa Bisaya Drama Stories. God bless ug daghan kaayong salamat.